nagbugsay mi karon padong dito kay masangko man ang yes. Noobsan mi gasolina ganina mang nahunong mi in town no. Oh no. Nagbugsay na mo kay in town no. Ay mong pasahero dito sloyo nagpagput na. Yes. Amo sa bugsayon guys kay masangko pa. Oh, master man kayo ko mo bugsay. Ay mo katinga kita isloy ginoo ko. Ginoo ko. Yes guys, mo takil pintang pambot kay ginoo ko. Kusog manggod ang bawd. Oh no. Amo sanggi. Bugsay kay ang padul sa lawom kay arong di masangko ang sabad. Sabad. Pala kuno. Yes. Sabad ka okay na sabad. Yes, pareho na sabad. Sa pamanit, yes. Saan naman ang bugsay ni mo si? Bugata mamuhay makabugat. Laging bugsay. Yes. So guys, pandaron na ang kuwan kikabuhawi kayo. Manginhas mi dito. Magdami kinadaghan ng ginhason kay kuwan. Nag-live ko ganina sa Facebook unya. O na rin, antar na. O sige, we're free na. Yes. Yes guys! Yes, sing abot na jud mi ganina rami ning abot na. Nagsugod na mi ka ng sa to ka ng panginhas lagi sa maong dali ang napita. Unja nagsusiguro lang kog live sa maong Facebook kay ag signal hinuon pati pong kusuga diri di. Una-una lang kog kuan, nag-una-una lang kog live kay arong Ginoo kong magamit intod putong ang dita nga gamay nga nabili. Same ra bagyud to sa wifi na mo. Unsa ingon man ko ninjo nga mag-video ko nag-abot diri manginhas mi diri Aghong na video katong naa sa live. Unsa man di man ko kibaw mo save atong nasa live. Oy. Oh no. So karon guys naghuna-huna na lang ko nga na lang ilain ning among vlog kuan na lang kuan ba? Kana kibaw na mo ano. Karon guys among ipaila-ila namo ang among mga kuha. Yes, kay nakaila naman ko kay gitudluan naman ko ganina. So nakaila na jud ko ani. Proud to say yes. So mato na ko sa kuan kulba man gunang uko kay kuan magitas tubig. So nako diri sa babos pambot naraw ko mong mga kuha si ate kuan. Kinsa ra ko imong ante? Ate Rita Leones. Yes. Bangka na nila Uy ginako na lang bangka kani. Yes. Agyang asawa kay si Kuya Dario. Yes, Kuya Dario Leones. Mga kuan sila mga batan noon pagyud kayo sila ma'am. Yes, iyang mga anak ko no kay kuan nanarbaho. Yes, kumusta ka naman mo dira? Yes. Dapat lang. Tuwa silang Kuya Dario og si Kuya
tatang dito nanginhas pa kay Ginoo ko ilali ko nung gasaan izahang anak dito sa Cortez kinsa man ang anak Correlia. Correlia di ayas. Sumusa guys tabangan na mo sila panguan nagpahinaot po ko kay gipasakir po ko pre aning pambuta. Yes pre ra kaayo unsa way kuan way bayad pliti sa karon ipaila-ila jud mo na ho sa kun lami na kay adlaw dito gipaila-ila naman na ho ang kuan ganina sa Facebook. Ako na pang ipaila-ila karon kay aron ma-aware sad mo ba. Yes ay sa akong pahilo na sa ako kay Ginoo ko lisod nito among siguro og cellphone ron kay di ko makita nang naho kay sa pahilo na sad mi na very good ana na lang ko. Yes so guys ang amuang kuha karon na ipaila-ila man ako kay murag familiar kay just ni taga bukid Ginoo ko. Ay Ginoo ko. Paano na lang paila guys kay Ginoo ko sa mga taon ni Ginoo ko pero mig ko. Kailan mo ani guys kani sa mani. Kalimatok dako. Ginoo ko. Di mi magsabar kay dagat pa ni. Ang hikapon guys. Bat nga tulian. What? Yes, mo ko ni bat nga tulian. Mo ni bat nga tulian te? Yung sabi ay Bat mo nang. bat mo nang, yes. Yes. Ginoo ko. Batuli na ito. Na ako ni bat tulian na po'y bat Batuli. tuway tuli. Batuli. Bat pisot. Bat pisot, yes. Daghan na yung mga call sign dani aw. Kani guys, hadlok dito. Star. Tapos di mamaake. Oh, dai starfish. Oh. Na murag hangga. Starfish urang. Yes. Narunis pambutron. Dawa na may bawod kay kanang Background. hunas. Yes, hunas. Amo ni balik kay makatabang ba punis atong ekonomiya. Wow. Kana guys. Balik ta ani. Kani bang murag Guniti. di ko kakayang mugonit kay ang hihibad na ang gunitan na i-challenge yun. Gamay. Challenge na nangiti man. Bat mo nang. Ay kagahi. Lago ko ni mama ay. Ako be, mangisog jud ko ha. Bat mo nang. Mao ni baat mo na. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Maigo na matumba to na. Guys, di jud ko kakaya mo gunit ato murag. Mura man na rin kahadlok ba? Mano to bat mo nang kay bawon mo ato. Kakasabot ba? Ana, kana bi ako kuno gunit. Ning mubo man. Ning mubo ni nay kanang motoy hakaw ug di motoy hakaw no ba? Ning kuaning gahi. Ning gahi jud sidza. Bat mo nang. Oh, basta bat mo nang mo gahi. Nay bat way tuli. Batuli. Batuli. Napay bat pisot. Oh, napay bat pisot. Daghan na jud no. Kaon mo lang pisot. Ano? Kana isudan ni balik kailan mo ani? Mao ni ang Bat mo nang. bat mo na. Yes. Bat Mo nang. Munang, yes, bat munang. Boy. Bat munang na yung humok na pud si mo gahi mo humok. Lami kay pislit-pisliton. Yes. Ano man ulit? Unsa? Kanina pud bi Ginoo ko. Yotro day ganza. Kani Yotro. og otro te kay Facebook man to na ako. Ana. So ana. Kani kay Uba. guba. Kung mukaon mo ani maguba pud inyong ngipon. Oh no. Yes. Katong nay mga marpil dira. Ang pingit ang tanga sa lang ug mo sup mo ani kay Ginoo ko perti mang baganulan ning naong ani. Ay, Yan lang guba-guba. mo ani giguba kuno. Tos lokon ra kuno ning maong kani lapuan ni. Ay na nagbrasi balag maitom man indong kuan sa baw dira. Basta kay makuha ning unod. Depende ra pud ni maghigupon bang sabaw. Okay? Kasabot ba? Mao ni guba. Kaduha na to. Kani kay sama ni? Saan ite? Kininik ako. Tingnan ano? Oh, ate mong taga Isla, wa jud ka kiilaan ni unsa nini. Kanang di ba na
This way? Oh. This way, yeah. Yes, this way, This ha? way. This way? This way. This way. Abi kong this way. Yes. Puti man. Oh, This way na, this way. this way, ha? This way. This way. English ni. Yes. Kay Tulo na to. puti, Amerikana. Puti. Amerikana. So, mangita pa Isa, oy. Haran to man. Ano di ka na? Lingin. Kaning. Oh, Kanang kani. nagmata ba ka? Kani guys, kay mao ni og sa dito pa ni sa tuwa. Among pong. Mao ni kasing. Kasing man ni dito sa tuwa. Among pong na, among Sa Dani as Isla, among pong. Among pong ni Hanza. Oh, lugodo nimo kinadaghanan jong pita. Kari ganggalang, ganggang. Kani pod ganggang. Yes, ganggang. Napoy murag Power Rangers. Oh, makabukog din taon Ginoo ko. Ganggang. Then nag-amo ang tag-iya sa pambot nga si Kuya kisa tamam. Dario, yeah, shout out ni Kuya Dario. Shout out po sa mga anak ni Kuya Dario nga Kanang ko nasa ano kanang sa kadaginot ng Eh, talo. batuli. yes, nakasuri ko sa Inzuha Kuya. Wow. Now are you Batuli. to find out? Ikaw namang To Leonis family, how are you? ika na sunlut ba? Shout out. Sa na tape, paano ko ni ka ni? Sunlut. Soro-soro. Di na makakuante. Di. Soro-soro. Ay, Ginoo ko, guys. Kasus marusip. Nawa, ning lagot ay rabadzon pagkagunit na ho. Ngambot. Sa kung si ate mo gunit kay mo Kunin na. kahi man. Gunit ikunuti. No, gunit ikunuti. Nawa mo ga nahinggahi. Imo ha. Gahi bitaw. Imo ha nagi video. Imo ha nagi Gahi. video. Gahi jud. Tanawa na hinggahi og budget og ako. Uy! Nawa og ako nawa. Nawa mo agad ay lagi ni Ginoo. Lagot ay. Nang lagot ay jud. Ana mamatay man. Nana na siya kanang murag mo kuhumok. Mudugay Laki ta. mo gunit ay. Ug laki mo gunit. Di. Nawa guys, wa na jud Ah, siya. gunitan ko nung gahi ba? Oh, gunit eh. Nana na siya. Wala gahi. Wala ning gahi eh. Mano kinalimian ka kuan. Hoy Ginoo. Mano gwapo kilawon tamis. Oh, Hanggang yan si Kuya sunlot, Dario. hanggang sunlot. Nami kuno ni kilawon nga si Kuya Dario. Sunlot, ang sunlot. Nang daghan lagi ato lagi daghan maheta kanang hukok. Di Ang na sunlot. siya. Daghan ko ng huk-huk, wa man pud mi kadag. Ay. Go. Sana, na? Ito dyan na cellphone ha. Ginoo ko tanawa. Gisup-supra ni ate. Himo. Wa mo mga on na may lagaluto. Anak jud ning mga anad, guys. Yes. Ano mo mga on? Uy, ate. Santa Maria. Ginoo ko panubangan sa Be. Oh, ka- Be be. Santa Maria. Muti mo ko gamay. Yes, guys, nakakakuha naman sila. Lamig sila tanawon diri akay mukaon mo kilaw jud sila. Ako di susus ko pa sali kay musaka kung kabuhi mudagan hinon ko diri. Be. Be kuasa na cellphone be. Luto. Kuasa be be. Guys, war ba yung snowbird diri, guys? Mukaon sa ko gamay. Ginoo ko to na pud. Pagwira na Mga siya, una po na si, magbo. si Kuya Dario ug si Ate Rita, yes. Shout out sa iyang anak nga si kasi Kuan, kanang. ito yung anak niya man. Si Janice. Si Janice Leones ug si Gani, Alben Leones to na, guys. Oh, nawa. Shout out sa pamilya ni Ma'am and Sir Leones. Leones, yes. Na ilang gihabwa nga murag kuan. Wow! Murag udong, yes. Yes. So, alo guys, na si Kuya, oh, wow. Hala, Ginoo. Wow! Hala, Ginoo. Na si ate, sige, sug katawa, ay. Kanang ipon na ako pa ko dibensa kanang may anime kalabaw na. Uy, kaya Ginoo. Vitamin. Uy, Ginoo, kung pangal. Pero guys, mura sa kong mabuang diri magtanaw nila kay di ko katuong makaon din ng mananapa. Ginoo ko. Agay, Ginoo ko. Ginoo ko.
Napadoon sus. Ay, malugam. Naibat guys nga mura nagnay udong nas kuya oy Ginoo ko. Pagka nindot batanaw nagkalaguto man lang kain sila. Ano sa una nga? Yoto, mo ko Kanang papa ko diferensya, berbeda lang ya. Lanlanon hone. Saw-saw dagat. Uy Ginoo ko. Ah, dala. Oh, tanah po sa ate oh tanah po Tanay. gilabay lagi to. Gilabay lagi to. Si Jan. Ang sama na ti. Dito ko kaon. Sunlot na si kuya oh kanang mesta ni kuya Ano, para mahal? buyag oy. Ano yung mahal? Ama ni mahal. Tag 75 baso na gamay ka jo. Oh. Sud ato. Sudan to, katong gahi. Katumogahi og gunita na ho. Sunlot. Gunita glaki nagbadzi mo ganit. Ano yung sunlot? Sunlot. Ni guys perbuyag sa sila. Lami kay lampano ay perbuyag jud. Mukhaon lagi sila katong bat nga unsa to. Mana ilugon, daghan yung malit anak gani. Vitamins mo nang yung kilaw labas. Tuaon nagkalaguto na lang mga ngipon guys. Mura nagkaos ilang kaugalingong ngipon. Do na oh. Nakadungog ba mo? Uy, Ginoo ko naabtan lagi mighapon pero nalingaw. Lingaw kayo guys as in. Mag-vlog ko nag-uli kay mag-outro ko. Ni si Ate Rita. Rita? Ate Rita pero yung kuan na na si Kuya kuan pod. Ko kunay kaniya. Nahan ako na ko sa kay hapon naman jud. Niya. Mara ganahan mo utam mo na. Naman ay. Raglitson ba? Mara ganahan utam mo na. Nakal ka na. Punsag jud. Ano mo ka na? Nila ko. Dito ka daw lagi, dalagin tuon po. Lato na po. Tanap ko kuan. Balde. Kauban mo na diyan. Unsa man? Kanang bato ka. Ay. Ade. Ko na re. So guys, nahuman na sila kuan Ginoo ko. Ade ka lang re. Paabot pa mi gabi, paabot ta gabi ani ma'am. Nga batuli. Kinsay mo palit. Or na batuli ko no. Ang white. Ang muli na ta. Gora. Ay muli na ta karon. Ay guys, nawa. So guys, manguli na da ekonomi. Yes. Yes, Muli na ekonomi. excited. Kanang kuan in town Ginoo ko. Nalingon taon ko lang tanaw-tanaw ay Ginoo ko. Mo dai ko kilawon nga na. Ginoo ko lami sa kitanawon guys. Ako murag-murag di ko katuo nga makaon dayto Ginoo ko. Kanilaging taga bukid ta dita nasa sa taga isla Ginoo. Na si Kuya naghipos na sa kuan sa bangka. Sige si ate, sakay na ate. Huy Ginoo. Yan na. Sakay na dai. Sakay na ate. Naglisi Ana, din ta. asa mga STM? Ana. Amay na kutsilyo dai be, pilog dai. Dai, kutsilyo sa ning be. So guys, padong na ito muli kay nagbatin na ako hapon na na. Ginoo ko, Nagbatin. gipangitan ako sa ginikanan ron. Kay nanangid ko kadlawon pa ko ning larga unsa. Laon sa barong hapit naman hinon. Ang gawas mo na. Uy, Ginoo ko te, ning tiklop ang adlaw. Yes. Magkurat og next bat. Kasa ako man nakakita atong dako-dako ma'am no. Ginoo ko. So guys, nanggimok na mi para padong panguli, Ginoo ko. Kay kuan, nanggimok na mi kay padong to dito amo ang kuanon oy, wa nam ka kung nag-asa mi ani utog pa. Asa ta utog pa ma'am? Dito. Adari adi ah. Ito kasada. Man padong sa maning Mindanao. Yes guys, nagpalarga nagkuan. Uy, naghinahinay nagkuan, naghinahinay nagpang gimok-gimok rin taon diri ang mga tag-iya sa kuan oh. Daghang salamat ani lagi pasakay lagi kog libre. Yes. Sa Yunes family, shout out. Yes. Larga na. Larga ng di kurente. Yes.